Mga kaguryo, kaning mutuo mo ng istorya sa mga katigwangan sa unang panahon ba? Naapa ba ka na siya karon no? Kanang mga engkanto, mga diwindi, mga lady. Okay. Nadya sa mua ba? Sa mong silingan ba? Kaning ilang balay? Naay kaning kanang dong gitawag kita og nuno sa punso, kanang bitong inyo nila nga balay daw hindi kanang anak uporma ba? Anak uporma. Pabantay mo anak kanang anak uporma. Anak. Kaning ang silingan na mo, yung bata, nadula-dula sa likod silang balay. Kanya, so minakaon siyang anak nga, ang kana may noong balay sa hindi ang niyang gidudulaan. Ginaana siyang kamot ko. Ginaana, oh. Ginaana. Sus. Daw pagkaugma anak, mga kaguryo. Kaning, hubag bitaw ng kamot siyang anak. Kupitang kayo, ano? Hubag yun. Sing kita yung anak mga kaguryo. Tay, tabang tay. Sino naman? Tanawa kong kamot tayo ni hubag. Ano nga hubag na? Amli ka kakuan din eh. Diha naman ko kadula gahapon o sa likod sa tumbalay. Parang naay balay sa diwindi rin nga. Parang iyo ni Lula. Sa kabuangan dito mga naglalula. Sus. Tungod sa kalagod siyang papa at mga ni atong likod. Gisipa-sipa niya karon ang balay sa diwindi. Katong ana ba ana o? Gisipa-sipa niya. Karon makabawas kuno siya. Ya, karon kay pagkaugma ting guryo. Sing kita yang tatay, kay iyahan na pong tatay mo yung iyang tiing sing tatay kita to pag kayo. Ah, grabe. Di na makalakaw kay di dako na. Mo ang giingnan ni sa selula. Mao na, inganong hilabtanon gid kay mo. Dapat di mo manghilabot kay kana sila na sila matag teritoryo. Ayaw mo glapas ana. Kay di magid mo mutuog ana gud. Ana yung lula. Muna dito sila tim guryo, napatambal sila. Tinuod gyud ay nang ingana, day nga nay mga ingana ba. Busa nga ato na silang irespeto tim guryo no. Okay, para dili pud ta makalapas sa ilahang pamalaod ba sa ilahang kuan sa partis mga ingana. No? Pero lisod biya kayo ng ingana tim guryo, di ba? Buang nga no. Kaning tim guryo. Mo out sa ko ha. Okay. Adtuon sa nako tong likod sa balay sa musilingan, katong nainuno sa punso ba katong anak. Kay akong ihian.